Disaster victim identification ang proseso nga gihimo karon pag-ila sa mga patayng lawas nga napalgan sa landslide area dito sa Naga. Usa sa pamaagi aron mas daling mailhan ang mga nakalas. Pipil kadlaw na human sa mong trahedya. Ano ang report ni Nico Serino. Tungod kay beyond recognition na ang kadaghanan sa napalgan nga mga patayng lawas ug kay ana-ana sa state of decomposition, gipaubos sila sa Disaster Victim Identification o DVI. Mao kini ang pamaagi sa mga eksperto aron pag-ila sa usa ka minatay. Pasabot sa NBI Medical Legal Officer, dili direktang patanawon ang pamilya sa lawas. Dayon ipalista kanila ang pipila ka mga identifying marks sa namatay sama sa agi sa operasyon, birthmark o baka timailhan sa ngipon. Ipaswat na ko og paper without looking at the body. Victim had a medical record of removal of cyst, ovarian cyst sa left side. So gi-verify na mo, gi-open na mo, nakita na mo nga ang iyang left ovary wala, niya naa pa to yung tahi. Dili conclusive o dili dawaton sa NBI ang proseso sa pag-ila sa minatay base sa picture ni ini dihang buhi pa o bakaha sa sapot nga katapusang gisulob sa biktima. Matod pa, magkadugay, halos mo pareha ang itsura sa minatay. Ang ilang itsura tanan hapit na magparehas. So it's very hard for you to identify kinsa ni siya. So if not DNA, fingerprint unta. Pero ang fingerprint, which is the cheapest, is only applicable if ang body dili pa decomposing. Mas dali ang identification pinaagi sa mga timailhan sa lawas aron mas mapadali ang proseso. Makita nilang body nagsulot og panty nga pink, may nga sila nga amo na kay nagsulot og panty nga pink. So they should write the identifiers. Sa DNA testing, kuhaan og sample ang patay, dayon i-cross-match kini sa sample nga nakuha sab gikan sa kabanay. Apan ang resulta mataod-taoran pa, mga kapin sa buwan ang banabana nila ug nalubong na ang minatay ni anang higayuna. Primary identification ang nahimo ni ining unang hugna sa mga patayng lawas nga naila ang ilang identity na suta pinaagi sa mga birthmarks, body marks ug dentures o sa ilang ngipon. Kagahapon, sa unang hugna sa mga patay nga gi-release na sa NBI, 7 sila nga unang nailhan. Kay may identity na, gibutangan nagpangan ang mga lungon. Hinuon, gimando sa mga doktor ang closed casket o silyado gyud nga mga lungon. Gumikan sa kondisyon sa mga biktima. Nico Sereno, Balitang Bisdak.